Ang misteryo sa kinabuhi sa tao. Nakapangutana ka na ba sa imong kaugalingon nganong nabuhi ka ning kalibutana? Unsa may tuyo sa pagkabuhi sa tao? Mutubag ning pangutanaha kining gamayng basahon no gospel tract nga giuluhag ang misteryo sa kinabuhi sa tao. Naay English o Cebuano. Ang kahulugan sa kinabuhi sa tao. Gibati ka ba nga wala matagbaw og hawa? Bisan sa nakuha na nimo ang mga butang nga gidahom nimong makalipay nimo? Dili lang ka ikaw ray gibatig ingon niini. Isantop kining makalibog nga pagbati sa tanang mata nga tao. Malampuson ba o dili malampuson, adunahan ba o kabus? Kining gamayng basahon nga giuluhag ang kahulugan sa kinabuhi sa tao, maghatag og sulbad ning kalibugan. English lang ang naa. Dunay Dios. Sa nilabayng tibok kasaysayan, dunay mga taong musupak nga naay Dios. Apan sa gisuhid sa mga siyentipiko ang pisikal natong universo. Nadiskubrihan nila nga usa ka hapsay nga sistema ang universo nato, nga punog disenyo ug nga dunay gyoy makagagahom sa nga tanan nga nagkontrol sa kahapsay niini. Usa kini ka pamatuod nga dunay gyoy Dios. Ning gamayng basahon nga giuluhag dunay Dios, gipakita ang daghan pang ubang pamatuod nga dunay Dios. Cebuano lang ang naa. Diyos si Kristo. Ang sikreto sa pagsabot sa Biblia ug sa Dios mao ang persona ni Hesukristo. Apan kinsa man si Kristo? Abi sa mga hintil sa nilabayng kaliwatan nga usa siya ka revolusyonaryo sa relihiyon, bantugang pilosopo, bantugang magtutudlo, bantugang leader, halangdong moralista o sulugoong gisakripisyo. Kinsa man si Kristo? Usa kini sa dakong mga pangutana diha sa katawhan sukad sa pagkatao ni Jesus. Kapina sa 2,000 ka tuig ang nilabay. Naa ning gamayng basahon nga giuluhag Dios si Kristo ang tubag ning pangutanaha. Cebuano lang ang naa. Mapalit na karon sa The Gospel Bookroom of the Philippines Incorporated, nahimutang sa 28 Eulaya Avenue, San Miguel Village, Palao, Iligan City. Telephone number 063-223-5212. Cellphone number 0965-306-7367. Mahimo mong mo-email namo sa gbpi_iligan@yahoo.com. Duawa sad mi sa Facebook sa www.facebook.com/gbpi.iligan. Daghang salamat.